25 ka mga hotels and resorts sa Sugbo ang ni-apelar sa Department of Tourism nga tugutan sila makadawat og parihong leisure o quarantine guest. Ilang gipaniguro nga lahi ang building alang sa leisure guest o alang sa quarantine guest. Si Luan Merondina sa report. Gikonpermar ni Colleen Barcelona, Vice President sa Hotels, Resorts and Restaurants Association of Cebu, nga 25 na ka mga hotels ug resorts sa nagkadayang bahin sa Sugbo ang miapilar sa Department of Tourism aron tuutang mudawat og parehong leisure ug quarantine guest. Gipasalig man sa naasong mga hotel nga kun makakuha sila sa pagtugot gikan sa Department of Tourism, siguruho nilang mapahimutang sa managlahing building ang ilang leisure guest ug lahi usab nga building alang sa mga quarantine guest. Managlahi usab ang mga hotel staff nga moatiman sa leisure guest ug sa quarantine guest. Gipasabot ni Barcelona nga paagi nila kini aron pagtabang sa tourism industry nga grabing apektado tungod sa pandemya. Our property is sprawling. So there's really when it comes to social distancing, it's really very easy to monitor. People inside the resort are wearing masks. We act as police. We help each other and maintaining that all of our guests follow our protocols. Gani sukad gipatuman ang enhanced community quarantine niadtong Marso 2020, 50% na sa mga hotel staff ang nawadan og trabaho ug 40% na usab sa mga hotels ug resorts sa Sugbo ang nanira. Suportado sa Department of Tourism Region 7, Department of Health Region 7 ug Regional IATF ang hangyo sa HRAC. Giangkon mismo sa DOT7 Director nga nagkuwang og 1,000 ka mga beds ang Sugbo diini pahimutang ang mga OFW o returning overseas Filipinos samtang gipaubos sila sa quarantine. Kay sagad sa mga hotels ug resorts sa Lapu-Lapu, na-classify man isip leisure hotels, 539 lang ka mga rooms karon sa Dakbayan ang gitagana isip quarantine facility. People manggod right now, potential travelers, they have an idea already what's going on. What they will see in Mactan, what they will see in Mualbual, what they will see in Bantayan. The question is it safe? When done rightly, there is no cause for concern if you are an isolation facility. Initially, we'll just start off with a few rooms and see how it goes. And we'll test the water. If the occupancy for this kind of market is higher, then eventually we can always increase that. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.